So ka We fell in love on the first night that we met. Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary problem. Maayo alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Marian. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love me for what I am. Life because it pleases you. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love. So let me go. I must be free. If what you want isn't natural for me, I won't pretend to keep you. What I am, I have to be. The picture of perfection is only in your mind. For all your expectations, love can never be designed. We either take each other for everything we are, or leave the life we made behind and make another start. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love. So let me go. I must be free. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love. So let me go. I must be free. You're really not in love. So let me go. I must be free. RMN Drama presents Handumanan So ka awit. Ano pa daw saya kakikaroon? Mo kining sa kababay nga nagpuyo sa aming Lanelia, Cebu. Agad matatampo, nagdasingan nga Marian. Ikaw ba? Kapoy ka. Di gid ka kapugong sa imong kagalingon? Kinahanglan gid ka nga magsigig kuyog-kuyog nako bisag natas eskwelahan. Ang sumtaon ka oy. Pareha sa mga maestro ug maestra. Unya di man ka professional nga makadaglihok. Dili ba gadi pwede nga bisig magdungan lang tag-lunch? Marian, nagsabot na bigdan eh. Nga di unta ko gusto nga parehas tag-eskwelahan nga tudluan. Unya kay ikaw, gahi man kay ka. Gusto magid kang magsigig sunod-sunod nako. Kay kung wa palang unta ka na nga bitog estudyante sa una. Dili unta ako mag-ingon ani. So ni gawas na yung tinuod. Wa na gid kay salig nako. Mag gusto ka na kung asa ko permi naasa ka.
Wa ko'y salig ni mo kay wa pa ni mo gipakita na kung kasaligan ka. Duha na kabuka tong mga anak, Andy. Ayaw hot da akong pasensya. Kay kung dili patungod sa atong mga anak, dili ko ni buhaton sa kong kaugalingon. Pasayloan na lang ng bana ni mo, oy, naunsa baya ka. Dili, ma. Dili gini mo huno ko mga pagduda niya kung dili ko makita ang iyang hingpit nga pagbago. Marian, ang mga lalaki magpakalalaki, gyud na. Mao ba, ma? Mao bang bisag kapila nakabinuangin ni Papa? Pasayloon gihapon nimo? Oh, Marian, Ayaw ko'y parihas nimo, ma. Nga bisag ipanawang na ni Papa nimo ang iyang pagluib diha nimo, di dawat ra gihapon ka. Nagpakamartir ka. Dili ko ingon anak, ma. Lahi ta. Marian. Girl, nako'y chika ni mo. Pero eksaba ha. Feel lang nako nga kinahanglan siya ka mahibaw ani. Ha? Unsa man na, Teacher Chona? Si Teacher Andy bangay mong pana. Namo mga chika sa tong college students din higud nga magsige na kuno naslag kuyog ti Cheska nga student din hi. I don't know if under basad na nimo. Cheska? Familiar iyang name nako. Pero ay eksaba nga gikan ako ha. Di pa sad ko sure about that pero palit ilang sa. Wasan sa tiay nasayo plan sad ko. Mao ba? Sige, Teacher Chona. Thank you. Okay, class. That's all for today. See you next week. Si Cheska nang nasa unahan nga padung na balakaw. Mao nang giingon ni Teacher Chona na ako nga kuyog-kuyog ko nung auntie. Dili lang uta tinuod ang tanan. Cheska? Could you please come over? Yes, miss? I am going to handle Binibining Lakambini here in our school next month. Maybe you can present your class? Ha? Ako, miss? Nganong ako man? Why not? You're smart and you're beautiful. And sakto kayo mong pamarog for the SAD competition. I can see your potential. Miss, maawaw man ta anak, miss, uy. Ayog ka, wow. Win or lose, I will be giving extra points if ikaw ang mo present sa imong class. And exempted ka on final exam. Ano gun po if you don't grab the opportunity? Ayun na pagduha-duha. You still have time to prepare. I'll expect from you. Miss. Ano ansa naman? Maglisod mo kong tuos sa imong storya, day. Uy, tanaw na kong Cheska. Dili man siya kung anak nga klase sa estudyante. Ambot lang sad. Gwapa sa daban ng bata ah. Basin po, gihimo-himo alang nag-istorya sa mga estudyante din hi. Pero, ano lang ko na eh. Wa masag ka nagpakitaglihok imong bana nga makapaduda ni mo. Wa man sa tinuan. Ay, ano lang to na akong storya day. Kalimti na lang to. Sorry. Gatagan siya ti kagkahasol ay. Uy, kaso, uy, ikaw biha. Kay bawa magod ko nga, amiga gid ta. Maumusulti ko ka na ako kung unsa may imong madunggan kay ay ba akong concern ka na ako. Maulaki ah. Pero, seriously no, gusto ko nga mahappy na gid ka. O kunta, hingpit na gid nga nausab si Andy. Uwa po na masud si Andy siyang klase. Asa man ka di siya? Tay, excuse me. Ay, Nakakita kang Teacher Andy? naato si Sir Andy sa gym, ma'am. Dito ko na limpyo gikan. Mao ba? Sige, thank you.
Nagunsa mo siya sa gym. Si Andy Gyuda. O, kaysa man iyang ikastorya ng estudyante. O, si Cheska? Mga hayop. Tinuod ko dayo. Tinuod ko dayo ko natunggan. Akong doolon. Andy? Cheska? Oh. Miss Marian? Marian? Sa ato pa. Tinuod ko dayo ang chismis nga ko natunggan. Bahin ninyo? Kabit ka sa kumbana, Cheska? Miss, nasayop ka. Klaro kayo sa kumatang na hitabo karon. Dili mo magtago-tagog storya din kung wapa mo relasyong duha. Miss, kuan mang sultihi ko sinuod, Andy. Oh, sakto kasi mong duda, Marian. Doon na may relasyon. Sir, Pero dili sama nang nasimuna-huna. unsa? Anak ko siya. Unsa? Tulo ka buwan ng milabay. Nagpakita yung mama nako. Ang kanhi kong ex. O gipahibaw ko nga nakoy anak niya. Ngayang gitago sud sa 20 ka tuig. Ginoo ko. Ngano nga kabasulti na ko dayon, Ani? Tungod kay nangita ko sa tong timing unsa una ko pagsulti nimo. Nihangyo sa chess ka nako nga di ka pasultihan. Kay basin masuko kaniya. Sorry, Miss Marian. Pasaylo ako, Miss. Wa kay sa Jessica. Di ka angay mag-sorry. Sige na. Suod na si mong klase. Okay, class. That's all for today. Pwede na mo makauli. Ma'am, ma'am. Miss Marian? Yes? Anything I can help? Miss, nahibaw ko nga nalain ka na ako. Gusto lang kong mahibaw ka, miss, nga dili ko mahimong kaagaw ni Teacher Andy nimo og sa imong pamilya. 20 years kong nabuhi nga way papa nga ni barog na ako, miss. Og naanad ko nga magpakabuhi bisag way amahan. Dili na ko ipugos akong kaugalingon nimo, miss. Og sa imong pamilya. Pero do na kay angay mahibawaan. Unsa? Bahin sa tinuod nga kabit ni Papa Andy. Kinsa? Nagkita na ko sila kausa, miss. Pero wa sila makabantay na ako nga nakakita ko nila. Naghawk sila ni Teacher Chona. Unsa? Panid ilang sila, miss. Nisulti ko ni mo ani tungod kay dili ko gusto nga buangon kanila. Bisan tuod na hibaw ko nga bugat imong buot. Human mo mahibaw ang tinuod. Pero buotan ka nga maestra diri na ako, miss. Cheska. Sorry ha, Marian. Sorry? Human sa mga storya nga imong gilahog nako. Aron lang matabunan imong pagpakasa kauban akong bana. Sorry? Nagtuo ka ginguna na ka sayon? Habi pa magayon na ako nga tinuod ka nga higala. Bitin ka man di ay. Marian. Ayaw digbuhatan ako. Angay unta ka ni adto pa nila akong gibuhat. Husto na, Andy. Di ba mo'y gusto ni mo? Pasatagan ti kasi mo gusto. Paglipay sa imo mga babae. Dili na ko manghilabot pa si mong kinabuhi. Basta siguro alang ang suportas mga bata og layas din eh. Marian, We fell in love on the first night that we met. Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary
Nagtuogit ko nga naapa ko'y luha nga mahilak sa among last nga panagbuwag ni Auntie. Pero wa naman ti ay. Tungod kay sud sa pila ka tuig, balik-balik na lang ko ning gipasakitan. Giilad o gipakaubos maayo akong pagkatao. One of the biggest lessons I learned is that trust, once broken, is very difficult to rebuild. When someone hurts us, the pain can stay with us for years and influence how we see every situation that follows. But I also learned that living in constant suspicion can be just as damaging as the betrayal itself. This time, I choose my peace. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga ikalang taagi ni Marian nga taga Lanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit kiragalahan, love me for what I am. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend, or hope that I will be. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Or leave the life we've made behind and make another start. You've got to love me for what I am, for simply